Anyang laki din! Ay na, apaw! Kunaklaki din, no? Sino tikas larubin padilya ang masabak ka? Si Kamagayam, pare utaw. Wan pare, apay, di mo ka di madlaw, nagdi ko sakit tikas na unay. Ha? Kan nagpumadak pa isa nagpintas, ti pan nakabis ngay ti boko. Ay, una yan! Sa dino ti papanamaya? Mapanak man niya yan ni Saria. Inak man sarunggaran. Anya? Ay, awan pa'y makatawid manipod na balo ka? Ngumita, dagaya mo nararmamon. Pare otaw. Ne, apay, kapoy, pare turyong. Ay, unay kang paray. Kahit, kaya nakangarap ni Saria. Saan na pa'y magkidingay na klon? Nga mamok, kan mariknak. Nga damit pa naggusto na kanya, pare turyong. Sigurado, saan ngagbayag? Sasagutin niya ako ng matamis na oo. Anya? Ala, ingka nga raw. Ang mga no agur-uray ni Saria kinga, pare utaw. Pudno ka day ti madamdamag kaw, anak kaw. Anya day tananang? Nga, dakan war-arman na ni Utto. Ay, pudno day tananang. Nasaba ko nga rod itay lang. Mapanakano sa rungkaran ni Saria niya balay na. Aniya? Ay, saan na talaga maikat ni Otto ti kinababairo na, nanang. Iwang nga raw. Awam pa ti makatawan. Manipod idipin mo say ni bakit na. Nga maita, adamanin ar-arman na. Anya nga raw. Babairo nga raw. Iso ti katatao na. Ay, ayatin ka unay-unay. Saria, my love, so sweet. Ha? Ikarik asan kan tupulos pasagitan, iti kaano man. Tandaan nam na ita, Saria. Ay, Utto. Awan pa'y ti makatawan. Manipod idipin mo say ti asawam. Angam ita, umay nakit din sarsarong karan. Awan mo dagas na, sigagit di mat. Agpara tamot abalo. Iso nga awan parikot. Ay saan? Mang sapul kalaangan iti sabaling armam. Sana siya. Ha? Gaputa iti kaano man, saan ka amaayat? Nagsakit mo tanda ita pa nagsasaom, siga, Saria. Anya kalaki din na ya. Natarak mat. Ken may sa anak pa yalakay. Kabalak pa iti mamin 8. Anya? Iso pa nga sim, Saria, my love so sweet. Aklunin na kuma. Oray kasta kang agsaw kanya, sa anak ka maupay kin ka. Gaputan na pudno, ti panagayat ko kin ka. No ada pa'y panggap mo ang makiasawa, Saria. Saan kumamatan nga ni Utaw? Ha? Nadamag ko nga may ni agar-aram kanukan kakag. Ay, pudno day tanana. Kanayon nga rod nga dito'y tersenak. Kunamla no gumatang. Ngam saan mat. Taday tala aram-aram ti umay nararamidan. Kastaya. Iya po day jay alalaki. Talaga dinan maikat ti kinababairo na. Di nalakit mauray ang mapalabas ti makatawan day di asawa na. Sa agaram manan iti sabale. Anya ngay nga rod. Kat babaero mat. Basta, ti maibagakin ka. Ti musong batan day jay nga utaw. Awan ti maganab mo kan kwa na, kunaktuman. Kat, anya ngay utaw. Inaklon na kakadin ni Saria. Ay, saan pa nga rod, tata? Adamot lang kiti panagkunak. Kabailak pa'y matimamin 8. Umno apay nga ta. Ay, oo na yan ta mamin 8, utaw. Kat, pudno mo tata. Kabailak pa'y mat. Ay, ang mga nukong kunamladay ta, utaw. Kat, no sana tumakder. Adamot agas apang patakder, tata. Anya, ay, uto ka talaga. Parikot ko nga rod no kasano ka mapagwin ni Saria. Pakipot pa lang amin na yabalo. Ay, unay ka na yaw tao.
Ay, laki din. Ngam no mauma ka talaga kinkwana, tata. Ay, talagang agar maklangan iti sa bali. Saan lang mat nga iso ti babae dito ilumong kahit? Kung namlan mo iso lang, ti da mabagbagi na. Ti salbag asarya. Ar-arba mo nga pagsasawa. Pagsasawa ko na. Tadinak madlaklo na. Bay, aman ang mabanglas niya iduldulin na. Doori magangaw. Ha? Surungkap. Sarya, my love, so sweet. Awan ka diya talaga ti namnamak yun ka? Manun adaras nga imbagakkan ka, nga awan namnamaam kanyak. Ngamin, awan mariknak a panagayat ko kan ka. Anya? Sarya, my love, so sweet. Amok, no apay dinak kayat. Ha? Panag ko nam siguro, saanin atumang ka na niya. Anya kalaki din na ya. Anya? Amo ka day tatirason. No apay nagrigat nak ngaklo na. Nga oray adamot lang. Oh. Anya ka din daytang nga ibagbagam utto. No day tatibang panonodam sayra. Adamot dagiti agas ken wagas tapno tumangkan. Ay, pumanaw ka man dito itersenak. Anya ka din nagitang nga ibagbagam. Ha? Utto ka talaga, salbag ka kitdi. Anya? Apay ngay pareho tao. Nagkapoy kamutay. Ha? Apay anak ko naman na ito, paritoryo. Win ah! Tapay di na kamulaklo na ni Sarya, may love so sweet mo. Yakman amoy ti daya babae. Noon niya nga tatikurang kanya ka. Tapay at di na kaya. Tumangkin pa yung mutamok. Anya? Imbagak lang arudan ngayon ko na. Ano sana tumangkin? Adamot dagiti agas apagpatangkin, pare. Ay unay kang pare. Talaga mo Talaga kinarir mo ti kinababairaw. Ay, unay ka mo tin, pare Toryo. Unay ta babaero, pare. Mapleng man tilapayag ko no kasta ti bagbagan, pare. Aw, no di mo kaya ti term mababairaw. Womanizer. Tapno na pinpinta sa danggay. Ay, nyalaki din na yan. Podno ka di tinadamag ka o tao? Ha? Anya rin tata. Ngayon sardeng mo ka nun ti panag-aram mo ka ni Sarya. Podno aya. Uy, tata. Insardeng kon. Tanapukawan ako ni ti kakaisuna namnama. Aya, dinakmad lang amin naklo na na. Kun manumit tin abulan nga dato na kingwa na. Kunamlan nakapimpinta sa balo da ya Sarya. Nagalas mo lang. Ay, gapulaan ta di na kay naklaon. Kastante bagbagam. Nga musto lang di sana panangaklon kanyak, tata. Ngamin, addaman yung tinamamok nga ububing nga amang nga miso, tata. Aya, ububing ko na. Saan ka ba'y siguro ato lang, tata? Tapno saan nyo anang nagtimbaga? Ay, yan niya laki, day na ya. Di na kay naklon ni Sarya. Day tokit ububingay. Awan to mga minti pamatiyo kanyak, tata. Ado tiwagas, tapno tumanggan. Anya lagi din na ya. Ado mo kapag patanggan, tata. Iso nga mo, saan nga agbabawi ni Talya ang mga klon kanya, tata. Manong uto. Aday ubingak ngam sika. Laklakay ka kanyang iti 15 years. Kung naktumot nga, Talya, saan mo't aday jay tawon ti pangibasaran iti napudno a panagayat? Ha? Iso pang asim, Talya, di na kumamot pa ayan. Pinainak na jay asarya. Di mo kumamot tin ulitin na. Ay! Di ka kumamot ag sinaya kas na, Talya. Uray aday walaklakayak ngam sika. Tumangkan ba mat? Sika, hindi mat. Anya? Ay, anya ka din dahil nga ibagbagam, manong uto. Ay, kwa. Ti ko na, no sana tumangkan. Adamot agas apagpatangkan. Anya? Ay, puno ti bagbagak Talya.
mamati ka ko ma. Aniya, adda manin sa baling arman ni Utaw. Adda nga rod nanang. Obobingam ni Saria. Agasam day tangay. Ipasika na kanukin nila kay Pedro nga agtawan lang iti 25 year arman na. Aniya, kahit inaklon na nga rin ni Utaw. San pa'y siguro nanang? No inaklon na ni Utaw. Imay ko man aday dito. Ngumay na iparamag. Amumutin ti ugali na rin nga Utaw. Tunggal ada mga klongking kwa na, kurang lang kay pakamunan iti bumarangay. Una yan dayjay nga Uto aya. Talaga nga ipatay na, no awan babae iti biyag na. Huwag nga ron nanang. Barang ano aklunan na dya babae. Tapdog talnan. Kayat mo, Zoen. Agayan ayatan talya. Wano to? Jakmat lang amin malapdan direk nak nga gayat kan ka. Nga ore adayo nga inauna ka ngam siya. Yahoo! Kamaw dyan na. Agayan ayat kaming kanitalya. Yahoo! Ay na, maragsakan aklaw na italya. Ay na, nakaragragsakan. Daytoyen ti karagsakan ngal daw iti biyagaw talya. Ti panangaklon mo kanyak. Ay agyaman ako na yunay. Awan anyaman na Uto. Ay ayatan ka unay-unay. Ay, kasta akmot kin ka. Iti ka ano man. Saan kanto apasakitan? Apaw! Dagita man, di pa nag-isisam. Pagatlapayag ko naman. Anya laki, day. Ket, wala pare. Sino di sana makaisam? Ket, inaklon na kon ni Talya. Haus, agang angaw ka man ako na akon pare utaw. Saan ang agang angaw, pare Toryong? Podno, ti bagbagak. Kay, nagana sinabiyag no kasta baray. Kaskala na nga bak iti luto. Ano kasta? Ay, una pare. 25 years old ko naman. Anya lagi rin. Kay, agdidit kayo mga lang. Ha? Kwa, agdit kami tulat na. Mabalin ka di mo saan. Natayar na ito yung pare Toryong. So nga, imposible apaayan na ni Talya. No, awisit nga agdit kami. Anya? Hello, Talya. Hello, Uto. Mabalin ka di nga awisan ka nga agdate in Don Bigat. Ha? Valentine's Day in Don Bigat. So nga, awisan ka mo't amapan agdate. Oray man adayo alaklakayak naman ka. Amok mo dagiti Valentine's ama ko na. Ala, win ko naman ito na. Ala, wala. Day talaga yam. Oh? Agpaiso? Ay, dagitaman ti may sakayat ko ken ka, Talya. Siguradom lang Saan ang mabuisit kan ka? Ha? Ay, saan? Anya ka lagi din na ya. Sweet da ito'y boyfriend mo, kunak domait. No worries, Talya. Masigurado, mapawaw uto ka kanya nung makitam tiki na sweet ko. I assure you, Talya. Tara, nanggiyap ka na, ipumanok ka idir na bay. Nabarbartag siguro na iyay. Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Rumwara ko ba sa pagsasawak ng... Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Sanang interesado ang mga mo, no? Sino na iyay na bartag? Tata, pare Toryong. Ay, siya magaya mo tao. Pasolpot-solpot ka ba? Anya ka tiyo may padamag ka na kamay. Siyempre, good news. Anya lagi din na ya. At dayamot imay ko yung padamag abad nyos. On pa mo na po da. Anya nga rin tayo padamag mau. Ibagamon na. Pare Toryong. Agsarak kami kan Italya inton bigat. Anya? Ay, day, agsarak kayo ko na. Apay akilata, nagbaliw tila nga. Ay, ada nga rin, parikot ko, tata, pare Toryong. Nay, anya nga day ta? Rumbang ko manaragsak ka, tag-date kayang Valentine's Day ko naman. Ay na.
Ay, mabai na nga rin na mapangumatang iti pagpatanggan iti parmasi, pare. Tata. Anya? Uwan, pare. Dahita ti parikot ko. Amangan nga no, madisappoint ni talya kanya. Ay, una yan. Dahi talagayam ti parikot mo. Rumbag lang nga naturad ka mapangumatang. Nakalaslasnog ka lalakay. Mabay ka kide na mapangumatang. Adayamot ti babaero ang managbabain. Awa, ano to? Unay ka matanod to. Itayak pa yung agur-uray kan kanito yung ti hotel. Ngamapay na itakalaang. Ay, kwa. Pasensya ka ko man, talya. Dala ngamin napangugin hatang ije parmasi. Ha? Anya na ita? Kwa. Pagpatangkay, talya. Anya? Ay, unay kan? Na? Kitakman? Ay, awanay. Tinumar ko na. Tapno apag iso nga kwa. Anya? Kit, ala talya. Umunagtan dito hotel. Ang mga nod na makakita ka data dito. Nakababay. Kunakman may taritoy tapno ag-date. Apay kaya kasladi kamot makaigig na uto. Kwa. Sabali ngamin ti marikiriknak. Ay. Ha? Anyat kayat mo asawan? Adda ka din nasakit iti bagbagim? Wano? Timangkan ka din? Ay, saan pa italya? Nagtumarak iti pagpatanggan. Saan mo itati kwat iti manggan? No di ka ti, ay na, buo mo tinabagik. Sabali talaga ti mariknak. Maday talaga. Ay. Anya nga ron ti aramida? Ay, unay ka matan? Syaktid din di madanagan kan ka? Ay, tilan tumat ngamin ti aramida? No saan ngamin na tumakdar? Saan at tila tumtumaram nga agas maawatam? Ay, di na kumamutin ong tanah. Ay, pangasim dalya. Dumawat kay di tulong ni Tarwar. Itaray na ko ni hospital. Ay, madya talaga ti Eric na. Saan lang ti mabagbagik ti tumangtanggan. Buwa pagik dalya. Matayak sa amot na. Kahit imbag man ta nakarwar ka adagos manipo na di hospital. Pareho tao. Apa nga, agkat katawa ka pare. Makapahilag ka ba? Ngamain pare. So saan nga minatumanggan aki? Saan mo napilitin na? Anya kita may tartara di hospital. Kapulang itang-tang kanyaw. Ano na yung ngay? Uwin nga ron. Nakababayin din. Kahit, anya nga hindi ko na nitalyakin ka. Awan pare. Imbrik na ka. Anya? Ay, on pare. Dahil tatipod no. Kas taunay abain na idimpan na kayo hospital. Idi nagdamag yenars. Imbaga na nagtumara kami niti pagpatangkay. Kas taunay nga alag yenars ka. Anya? Ay, oray siya. Mababay na may. Dayta ngaming kay paray. No saan na tumangkay ko na manay. Saan na pilitay no. Saan na tila tumtumaray. Tanay nakababay. Iso pa nga asim paray. Ta saan mo ko mga ulitin ay no? Bayam ka di akong maray. No tumangkin to di na saya. Ay, uwi na pare. Saanin na talaga? Saanin pare? Promise. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki Din.
Nanang, ayan na ni Manang Ana. Madama nga aglutluto. Mapaanak man ijay. Saan mo adisturbon? Tamabisinan ni tatang mo ang naggapo ije taltalon. Adala ang ibagakan ko, Ana. Manang Ana, adaman ibagakan ka. Jack pa'y nakaluto. Anya ay day na. Amom di ex mo? Sino nga ex ko? Ay na, adugayan ti ex mo niya. Ni Ruben ngay. Ni Ruben, apay? Nabayagan asaan kami ang nagkitkita. Manipod ng asawa. Tiniliw da. Apay at tiniliw da? Adda ka nun na si Kugan na bakit? Ay, unay mo daytan at chismis si Kamari. Isumot ti kunada. Dayjay ka no bakit? Sugar mommy na. Ay, imbaglakit din at saan kami ang nagkatuluyan kin ni Ruben. Siya kumaitan ti kaasi aluklukwan na. Nakainaw ka din ni ading mo, Ana. Ado ti ininnawan na nanang, apay aya. Kuna na ma't nga da istoryaan na intun madamdama. Ay na, chismisan na kamagayam ni Marie. Amo kami na mapaspasamak dito'y lugar tayo, kapukan kwa na. Bilibak kada kayo, ananang. Iso nga road, akay kayat na ti rumwar amapan gumatgatang dita kantina. Tapno makasagap latta itinaduma-duma at chismis. Nalpakas ako na naginaw. Ay kat umay kagtugawon dito'y nagtengaan mikin ni manang mo, Ana. Ay, katwa na. Anya manin ti istorya umong. Part 2, dya inistoryak itay kan kamanang. Anya? Adda part 2 na day jay? Gawan, in-text da kanyak ti part 2 na. Amo yumatan. Ado, dagiti katsismisak ijerwar. Ala, istorya nga rudan jay part 2 na. Tanay, ang kaba-kaba to'y parukong kaw. Kayat ko amaamuan. Ay, saan man aday tarubin ti pag-istoryaan tayo? Oy, still hurting pailaang. Kat nabayag da mo nga main ang nagayan ayat. Makatawon lang ang nanang. Kunak no iso ti makatuluyam. Imbag ata saan, siya kumaitan ti luklukon na. Angam anya ita. Bakit kan abalasang? Mari, may sa. Oh, dan ganyan ti part 2 ti istoryak ki din. Ala, aguli mo kan, Ana. Oh, kalpasan ana ti liw ni Ruben, tanakasikog iti bakit a sugar mommy na, adda man ang nagdarom. Sa bali mo't a babae day jay. Ay, sus, nagadaon. Agasam ngay data. Playboy mo't gayam. Ayan na ngay ti part 2 na dita. Dajay, indarom jay sa bali manan a babae. Addan tumanan part 3 na. Padaanan nyo. Ay, girl, lumuklukmag ka. Uwan nga ron. Ay, kurang ak ngamin iti exercise. Mano abulanan? Anya man no abulanan. Ay, joke ko lang, si Kama. Oy, sa anak amasikugan niya. Amok mata saan, kasano kumaamasig ka, kat single ka man. Good, isumad. Oray siya, kat masikugak samad tan. Ay na, saan aga po tadakkel ti tiyan ko kat masikugakon. Naimas na ang atalaga ti sidsidaan mi anya. Di magsensama to'y tricycle ko Di ka man nagsao itikas na manong. Gaputa siyak tinakalugan, ibagamon tikas na. Joke. Ang aukulaang da jay, si kakitimoy. Agpapada kayon amang uyaw kanya. Gaputa limok mga. Angam, ako
Uray ka man, ading ka. Apay ngagpaiso akil na at alimukmag ka. Ay, kagagangay na Kastumot at talaga no bumakatan ti tao. Kumapsot ti metabolism na iso alumukmug. Kastagayam. Apay, nadagsanak ka di una yun. Mariknak nga raw. Uray la agbangking da iti sidecar. Ala, agpakutungak nga rodin no kasta. Ado kayon amanguy-uyaw kanya. Kid no broken-hearted kan samat nga main. Aging gaita. Paka-broken hearted ako mamangay. Ne, kini Ruben nga ex mo Ay nabayag kami nga awan kin ni Ruben Manong. Isu nga road, nabayag kayon nga awan. Ngam isun samat ti pagluknuk magam. Jay pa nagsinayaw. Apay asaan kayo amamati naka-let go ako. Karurod ko pa ikit din amang ginagan da at tao. Saan pa'y asim mangput ni Marie? Saan pa'y nga road? Imbaon ko itay alas 5 amapan gumatang itisidaan tayo asaka ti manok di tatalipapa. Aging gaita, saan pa'y mutasim mangput? Napanannan ngay. Ay, jak nga rod amaw. Taawagak man. Alas 7 itirabi Sige, awagam man laangan. Apay nga taamarabyan pa'y laang mo day a babae. Hello, Manang Ana. Ayan mo, agawid kan tani, mabisin kami. Nakagatang ka kanon iti sakat ti manok nga ipagpagatang ni Nanang. Aywan, ang dagayam di pagpagatang ni Nanang. Saan mo ang nagatang? Nalipatak. Kasano mo ngamin? Chismisan dakdag iti kachinchinismis ko. Awanin ati magatang muta ni Rabiin. Kasano ngayon agungot ni Nanang? Agawid ka latan. Aguray ka, taadapay tuntunak. Anya day taatun-tuntunam aya. Di naggapuan di nagchichismisan da. Inununam pa'y tinakichismis ngamin. Kasano? Si Kati pagchichismisan da. Ay, migayam. Anya, siya. Apaya siya. Mala ibagak tukon kain tun madamdama. Biro kakpay no sa dino tinaggapuan na dayjay at chismis. Ay agawid kan ko na. Sige. Bye, Manang Ana. Anya ngay. Anya nga anya. Jay saka ti manok asidaon tayo. Ay, siyakmut ka no ti pagchichismisan da di tarwar nanang. Nagkuna, Ni Marie. tapay ko maasika ti pagchichismisan da. Nasayaan ta si Mangput kan. Inururay nakgayam? Katuan na. Awan nagatang ko asaka ti manok. Nagsida kamin kininanang iti sardinas. Nagbayag ka mo amin. Tinunton ko nga rod no sa dino tinagtaudan ti chismis. Agtugaw ka man dito Ta istoryaam day ta ibagbagam at chismis kanya. Mabalin ka di nga agangasakpay? Agangas kan Darasam. Nakaangas kan. Pudnon samot. Apay akitaam day to'y tiyan ko. Masikog ka kano? Nagkuna. Dagiti tattao Ay, dagiti padam at chismosa. Amin da. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, kan dagiti driver, si kati tapik da. Ay, saan ang amasikog? Saan? Isumot ti kunak ang isumot ti chismis. Narawat aklaang amangan. Isuday ti ipalpalawag ko kat. Kabaalam nga ibusan ti nga bandihado nga inapoy. Imbagam dayta? Ay, sus, ibabain nak mo ilauna yun. Kat, tapno mamati da asaan ka amasikog? Sino tinangyuaras iti dayta? Iso ti kahit ko amaamuan,
Rabi una yan, isuan nagawid ako na. Idarom ko no asino ti mang perper di iti reputasyon ko. Ay, wana, ipabalod mo. Kat baybayam ang malungtot iti pagbaludan. Ay nabilbil ko da itoy. O, kitaam. Katuan, nagdakkel ataba iti aglawlaw di tatyan mo. Kasla salbabida. Apay ngay anak ko, si kamot gaya man ti chis-chismisen da di tarwar. Ay, uwan nga rod nanang. Agyaman ka kin ni Maray, tanalaing ang makasagap iti chismis, gapuken kwa na. Naamuan tayo adagos day taapan ng perperdida ken ka. Apay asyak itan nga iti pagchichismisan da nanang. Di mo pa'y kayat, kaskala artista. Uray saan ako nakasla artista nanang. Basta saan dak apagchichismisan. Day, apay ngay anangisit mo tenday tabadom ama panagtrabaho. Tapno saan unay amadlaw day to bilbil ko. Sa bagay, saan unay amadlaw no agbado ka itinangisi. Oy, Marie, agring ka. Marie, Apay, amang riing ka. Kat alas 5 pa'y laang. bumangon ka takadwaan nak amapan agjogging. Agjogging. Sa anak nga agjogging. Jacket. Kadwaan nak tapno bumasit day to'y pagchichismisan da atyan ko. Isuda Apay ko mga iramraman nak dita. Bumangon ka ditan. Ado ti makitam amabalin mo nga ichismis dita kalsada. Ay, wala niya. Mabait lang araw, tagsukata. Ay na, girl. Apa yan ang isiti suot mo, ha? Ay, agladlading itak. At dami na tayo mi. Anya? Asino? Ay, condolence, ah? Jay ipis at chismosa. Anya? Ay, kung naklakit din no asino yung minatayo ngay bagbagam. Ipis matlaganyam. Ah, ay ngam aguray ka man. Anya ti kunam, chismosa nga ipis. Jay mangiwarwaras ama si Kuga. Ah, ay wan anya. Ay, asino matay jay? Asino nga tatinang iwaras ama si Kuga? Nakadanon pa yan ijay lugar mi. Oh, sana siya ka. Saan nakakita ni Tikasta? Talaga ka di asaan asika? Saan ay siya kunakman? Sumuko kan no sika. Anya sumuko sa sawam? Idarum ko timang perper di iti kinatao. Saan nga rod ay siya? Asino ti amam? Ada ka di man? No siyak timang idarum kan ka. Siguradwak amalungsot ka iti pagbaludan. Ha? Saan ka makapag-pedicure kan makamanicure iti unag? Ay, nagkas ang matan. Saan ka makapag-makeup? Saan ka makapag-heels? Ah, uston. Sumuko akon. Saan ako naparigatan pa'y, Ana, please? No saan asika? Asino tinaggapuan ti chismis ama si Kugang, ha? Ibagak ka din? Katibagamon, Ni Ruben, JX mo. Ti awanan bain! Oo. Ang ni di na kon idardarumuan. Ay, Ruben, agtungtung taman. Oh, Ana. Long time no see, Oy, saan nakapanawan, Ruben? Agsarita tapay ko nak.
Tanya ko matipagsaritaan ta, kahit nalpas na kon nga imbre. Damagan pala ang kanyak data. At da babae ana si Kugam. Ah, kunak mutingking ka idi nga agsubli ka kanya. Kahit agpakasi ka kanya. No kasta, si ka tinaggapuan ti chismis. Anya chismis. Lawlawag man no nya chismis dayta. Basta chismis, amumun dayay. Ibagam ta ti klase a chismis. Chismis, ama si Kugak. Ah, dayta? Ha? Aping iwarwaras mo dayta, ha? Di mo ka di amo apakapir dyan ti kinataok dayta, ha? Amaw, isungaron nga raramidag. Sipatan kansan! Kunak magking kaasaan ko akayat a makisina king kaide. Ang manya tinaramid mo. Inadaywan nak may. Idarum ka talaga! Ay saan ka mabutang nga may darom. Namin ano na kon nga indardarom. Gapo iti kinaado ti babaem. Kaya da magayam. O nya, kaya't mo ti makisinublianan kanya. Ay pakpakawan! Uray siksi kalaangan tinabat ba ti alalaki dito'y lubong. Jack kayat ti makisinublan kan ka. Never! Adamat man ang ibagbagada kanyak, may papankan ka, Ana. Anya mananday ta. Saan na siya kinagapuan na daytoy, Ang mga nukusilapan nakmanan. Anya nga ruday ta. Ibagamon Ay, naganak ka kanon? Anya? Itatabi masit ti tiyan ko. Ibagada naganakakon. Ay, anya lakit din aya. Kung nagmat nga imposible, naganak ka. Kat inaldaw tamat nga kita dito office. Ni manen Ruben tinagapuan day ta chismisan niya. Kasano mo, Amuklatan. Saan apalaga sumardeng day at tao amang perde kanyak. Ang ambayam lang. Taamin nga ibagbaga na kontra kanya kat saan apod no. Ay, true. Nasakit lang tinakam na daya tao. Mala, intakit din nagmerienda. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Onya, kahit mo tigulong, ha? Ay, sana pare. Sumardeng ka kuman, jaket ti gulong. Ibagam lang, no kayat mo ta. Dinanuganan. Ay, sana pare. Saan mo nga ilayat-layat kanya dahi tadanog mo. Tama nga nung madanog mo dahi rupak pare. Kunam ka lang asinon. Saan aga po ta, agkaruba ta? Saan ka natutupan? Pare, yan niya, ti basol ko king ka. 5 basaklaan mo dito balayaw. Layat ka, layat mo ting kanya. Bawal timag na dito sangwanan ti balay may. Sige pare. Inton maminsan amok taon. Magnaak taon, ijay likod. Bawal amag na uray di talikod. Kit sa dino ngay nga ti pagnaak nga agawid pare, no bawal amin ay. Problema mo daytan, Juan, apay alayat-layatam iti danog ni kumparem ajan Nalastog gayam? Anya nalastog. Inan-ano na ka? Basta nalastog. Ay na agkasta-kasta ka tamaamuan ni bakit na delikado ka. Apay, kunam kabuting ko ni bakit na. Anya lang ni bakit na ngay. Maestra iti grade 1. Ay puunay kan amang tagibasit iti padam a tao. Katsi ka kuma, anya ka. Awan tigin na stan bakit. Sarda nga mun day tang aramid mo. Nalastog ka launa yun. Anya tinagtungtungan niyo kini Juan? Awan mo. Kat no nakita kayo ita dito sa ngawanan ti balayda. Nagsabat kami lang. Nagsabat kayo kat? Awan mo. Kumusta? Kunana. May atlata, kunak mo ta. Day talang. Uy, kalpasan na nagpakada ako na nagawid. Paray, agawid akon. Kunak, babay, kunana mo ta. Kat no nakita nilayat-layatan na ka. Ha? Linayatan na kaya? Saan mo ta?
Ay naaglibak ka pa ilaang nakitak lang arudan. Ah, dayjay. Naginapir kami lang bakay. San alayat iti danog dayjay. Bye-bye, am nga abuswan na ka dayjay a tao. Abus ko na sa asawa mo, bakit? Idi pa'y ammo kun nga abuswan na ka. Kayat na nga aramidan kan ka, gaputa itultulok mo mat. Ni bakit ko na ya? Takrot kan samot. Ha? Siyak? Takrot? Nagkunaking kamay? Ay no saan ka atakrot, danugam dayjay ahwan, ikam ti pagnakman na. Anya? Danugag nga wan gapgapuna? Anya agmauyaw? Anya laki din aya, bakit? Adalaang man ti dabagak kan ka, Clara, anak ko. Mapanakon mangisuro, nanang. Mabiit laang, taad na ngamin nakitang idikalman, adyak nagustuhan ka. Anya ti nakita yung nanang? Ni Jan, laylayatan di kaaruba na iti danog. Ay, kunakon kat. Saan lang asyak ti nakakita iti daydyan na pasamak, nanang? Nakitak kat no eksakto at manawak iji tawa idi nakitak iti panang layat dayjay akaaruba na kinidyan. Imbagak ngarot kinidyan, nanang, ang ikat katawa na laang. Dayta ngamin akaaruba dakat. Juan tinagan na, nanang. Juan, ano Juan? Nagapo iti pamilya dagiti lastog. Nalastog dagiti naganak na. Uray dagiti kakabagyan da naglalastog da amin. Isumot ti kunak, nanang. Nagmalas kit di ngamin aya. Tanagado ti mabalin nga agbalin akaaruba yaw. Dayjay pa'y lang mat at tao tinatumpungan yaw. Ay, wan nga rod, nanang. Anya lakit din aya amal malas mi. Itaang man, saan laasyak ti nakakita iti inaramid ni Juan apan ang layat na kan ka? Adapay sa balya nakakita? Nakita ni nanang ko. Iso analawag alinayatan na ka iti danog. Saan nakmet adinanog Iso nga ita, naskan asursurwam no kasano mo ti dumanog. Tilay bagbagam bakit? Amumut adyak kayat ti gulaw. Gulgulwanda kan, sa kastapay lang ti bagbagam. Kayat ko, puro kapya bakit? Ay lumaban ka. Ala, agpractice ka iti boxing. Nagtal na ka man bakit? Relax ka laeng ka di. Anya laki din na yan. Oh, Jan. Oh, pare, kunang ba da? Kasla saan tangag, kumpare no, awagan nak langit, tinagang ko, pare. Awan kumpare ka takrot. Ha, di mo ka di bagbagati kasta, pare. Tadakas ti agkarkaray. Makatandano ka kahit. Ay, no kasta, agawid ako. Nagkunang agawid kan. Ururahin nak ni bagagaw. Saan ka nga agawid? Agdinanog tapay. Mabitlaang Mike. Jan, agawid ka! Hindi bagit ko, pare. Enton maminsan. Agdinanog tan. Isong agpractice ka analaing amakiboksing. Inayaban ka adagos, ta nakitak abut-but ngan na kamanan dayjay ahwan. At dalangi yar arasas na kanyak bakit? Ay na, din pala pinabuksitan. Di may balod ako. Adaakmat amang piyansa kan kakat. Yaklay narapaap, ti mabalod bakit? Ay nagtakrot kan. Siya kung ti makarurod kan eh. Hingga kida garami din, ti lesson plan mo. Iyawat mo man kiti dito English a libro di taabay mo. Ha? Ay, daytay. Ay, nagpuskulin nga English a libro daytoy bakit? Adtaw. English nga ro ti isursurok a subject. Day taman ti kayat ko asurwan bakit? Ti aging lays. Taapay alas ka na sursurwam. Ne, dakis aya makaadalak pay. Si kakit di may. Ala, surwan na man kiday. Uray English karabawlaan. Bakit?
talaga iti dayjay at tao bakit? Nagtakraw. Asino, tidakda ka matam. Ni dyan Apay, di mo pa'y sinardangan. Nagmayat aluklukwan bakit? Oy, si ka Juan, balbalaagan ka. Isardeng munday tangar aramidam. Dagas ayakit paglulukwak lang, may. Intun makaungat ken kadayjay, delikado ka. Tila sasawang. Saan arumbeng apaglulukwam ti padam a tao, Juan? Tandaanam dayta. Anya kay tiar aramido nila kay mo jay salas, Clara. Agbasbasa na nang, apay ka di? Anya kay jay basbasaan na. Jay English a libro, apay di yung nakita? Apay nga agbasbasa. Ninanangan aya, nagado ti saludsod na. Kat basdawak lang mo't Saan kayo na masdaaw? Takayat na laang ti makasurusuro iti English. Apay, saan na pa'y nga mo nga ag-English? 75 ka no ti grade na iti English idi nanang. Kat, ita, kayat na makasurusuro. Iso ano at dawayak, sursurwak mat. Ay kat, lumaing to nang agsaw iti English no kasta. Iso mati kahit na asurwan nanang. Kunak nga ron asurwan na ti agboksing. Wano agkarati. Tapno malabanan na dayjay akaaruba ang naglasto. Ang mas kayat na mat asurwan ti ag-English. Ay na, nagregat ka mat asurwanan. Unay kaki din ay bakit anusan na ka day. Dagiti estudyante, maminsan ko laang nga isuro amudan. Ngamsi ka, ay na naminsan nga pulo ko nga inulit-ulit, di mo pa'y lang nga amo. Gagangay tamidyo dan edad ko bakit. Makaumakan asursurwan. Mala, ulitin tamanan bakit. Anya ti ulitin ta? Di page 1 Anya, ay nagadayutan dyan. Nakadanunan tan ayang. At datan iti page 100, agsublita manan iti page 1. Mayat may. Ti kukuya-kuya. Wen paray, pariirak man. Nagpudot iyo, nagtibalay may. Nakaino makbasit pare. Ay, so malagaham nga agat arak ka paray. Mayat sa street basit deta rupa ma. Medyo kilo ka pare. Anya, ay, saan mo ta paray? Naglastog kay di pa nagkita kay. Ay, saan paray? Impluensya lang, ti arak ba ita paray? Dalugan ka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Anya? Do not try me. But nga naksama ta. I'm not care. Nita, bumugkaw ka man. Anya ti bagbagam. Stop! Stop nga! Aguray ka man! Stop nga! Aguray ka. Tamapan ko alaan ijay balay, ijay kadaanan a diksyonary me. Go! Bakit? Ayan na jay diksyonary dito'y paladpad. Tapay, anuam jay diksyonary. Kasapula nga raw. Kaano nabayagan nga awan day jay a diksyonary? Kasano awan? Binulod jay kaanakak nga estudyante. Aging ga ita, saan nan nga insubli. Unay mo tigas tuyay. Binaybay akon tawan matlaang mga usar dito'y balay. Kasano amawatak nga, jay English nga ibagbaga day ta dyan. Inginglisan na ka? Huwag nga raw. Naspakan, Juan. Na, di na mang katawaan bakit? Ditakan amaaba. Aho, maaba ka sasawam. Inakayaban ng uncle ko sipnyo. Nanya ko mati maitulong kan ka ngay day nga uncle mo. Padamot anurid noray. Ada manggulgulo keng kawan. Sana manggulgulo ang kail. Kay, apay garot akayat mo atiraan ta. Ikan talang iti pagnakman na.
Nabayagan ka sa anak adim mandanog, baraw. Ay, makadanog ka itananggal. At da pagpraktisa na kaanakan. Oh, sinabat na kamanan DJ Ahwan? Kat, nilayatan na kamanan? May kidiya di pagtugtugawak pa kahit. Kat, anya nga'y tinaramid na kan ka. Kaya't na, ngaglaban kami. Kat, nagpakumbaba kamanan? Wan ko na madagusan na. Pinadas ko nga in English. Nagatras may. Anya ti imbagam nga English. Stop, kunak. Nagatras. Idinin na yunak iti look and listen. Ad-addan na nagatras. Kat, anya ti nakakatkatawa iti dayta. Ay kit maabak ko ada di ahuan ba kahit. Iso asurwan nakpay man nga aging lays. Tapno mas manayunan ti armas ko kontra king kuana. Lakay, anya ter aramidin ni uncle mo dito'y balay. Awan, umaylang agistambay bakit? Itemplamang kiti kabina. Naibus nanti kape na, agpat patimpla manen. Kat itimplaam, Kano nakaliman atasa. sige lang, kati itimplaam. Adda ka di papanan niyo? Awan, sige agad di mo. Wan, umay ka na, addan! Ha? Adda ka nun bakit? Ni, anya ti addan? Sige ba ka umay ako ng kal! Saan ka di ani dyan? Dahil ta magmag na di ta kalsada. Wanang gal, isulan dahil ta. Kita ang tipang nagnana, naglastogan niya. Kung namlasig sigurado, amangan man no ada ilumlumeng ng armas na. Katapay ko man no ada ilumlumeng ng armas na. Kabuteng mo ang gal, kabuteng ko. Padayam, kabuteng ko. Oray mampay bomba sa armas na. Inta ni Jayan na. Makaraman ganyak deta ataw ita. Oh, Jan. Si kamad gayam, pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbagatoy ka anak analastog ka kano, ha? Ha? Sa anak mo't analasdog tiyam mo ka, tata. Nalastog ka, kunam ka laasino, bituge mo nang kan. No. Stop it. English sa mo dahil dyan bagana. Unsang kan? Kat English mo to na. Anyat li English ti danugang ka. Apay damagam ka na kayang kan. No fighting. That is bad. No. English man nun dahil sa ikara. Let's go home. No fighting. Apay adi mo imbagaan. Ay, madi. Apay adi mo imbagaan na laing maggayam nga aging list ito tao. Tay nalak kumamot, tay daan alibrok iti English. Apay nga nagatras ka matan. Ay, narigat aging list barok. Agdaringungwak. Lapanawag ka na. Angkel! Papanamon nga eh! Inak ituloy nga inuman di kapit barok. Ang mga nulumabis, kitakan. Nyakalakit din angkay. Di na mo panawan dito ya. Makikayim ka lang tanggang kuana. Tapos narigli ka tayong English. Nakapuyak din abarang manawag. Anya lakid din. Agsublitan nga giskwela ti grade 1 no kastangkal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.